Labing-unang Police Command Center dinhi sa Central Visayas ang gisubhan karong adlaw kung asa kini atong sayran pinaagi nining report. Sugod karong adlaw, 24 oras nga operational ang Talisay City Police Command Center. Aduna kini monitoring sa tanang dapit sa dakbayan ug adunay mga sakop sa kapulisan nga nakaposisyon na sa mga strategic area. Ang Command Center nakakonektar sa mga CCTV camera sa mga business district sama sa Barangay Bulacau. Adunay gimontar nga panic button sa mga establishmento nga mamahimong pinduton kung adunay mga daotang tao. Atol sa launching ganihang buntag, gisuwayan kini paggamit din usa ka gas station ang gingong nagpaalarma. Sa monitoring, makita nga kapin sa usa ka minuto lang miabot na ang mga niresponding pulis. Duha ka mga motorsiklo usab ang formal nga gihatag sa City Advisory Council ngadto sa Talisay City Police Station. Without this, hindi ka agad mai-inform yung nakadeploy natin na personnel may na nangyayaring krimen doon sa isang bangko if ever. With this command center, by mere yung pag-ano mo sa panic button sa bangko, magre-reflect agad dito na may nangyayari sa bangko. At least during my term, may ganito tayo na of course naka-angkla siya doon sa program ng ating Chief PNP, yung ICT improvement ng ICTs. We invest in peace and order because it is very important for our businesses here in the city of Talisay and for the economic aspect of the city of Talisay because the economic aspect must go hand in hand with peace and order. Tinguha sa hepe sa Talisay City Police, Police Lieutenant Colonel Randy Caballes, nga ang tanang balay patigayon ilabi na mga financial establishment nga makonektar sa command center pinaagi unya sa ordinansa nga ipalabang sa konseho sa dakbayan. Gi-workout karon sa City Council, in fact na diri ang ato ang tanan councilors no sa city. In man atong gi-discuss nga unsaon ni siya na ma-establish gani siya og tanang mga business establishments dinhi magkahimo labi na priority nato tong mga financial establishments nga naa ni ang panic button. Gawas sa maximum police visibility ug paspas nga pagtubag sa alarma, makatabang usab kini sa pagpugong sa kriminalidad sa silingang mga dakbayan ug kalungsuran. Uban ni Cleofer Lumayag, Femery Dumabok, Balitang Bisdak.